Province life, province life. Alright. Salamat sa pag-andam, Tikwa. Alright. Alright. Saan mo lutoon, Dong? Munggos with ginataan. Ginataan nga munggos. Look. Nadlook. Di ba kaduol sa isip din eh. Mas dako para ba na imo? Kausara di ka. We need to grow up. We need to grow up. Kidi careful dia ha, mahug ka. Mama, about Wala. Ano na siya? Ganado. Nindot kay paminaw ng mga langgam. Ay mo din gidala ang content. Kami kasi Oh. So magginataang munggos With bulad, bulinaw. with bulad, bulinaw. I did not bring. Ano to? Natagakan siya, martilyo. Ano, lupad man. Wait sa. Duta ni mo diha good. Suya na dayon ko. Suya, okay na. I'm jealous. How can I go down? This is the provincial life, everyone. Inyo pra. Mama, why are you jealous, Mama? Kiri, pakita lang, be. So, naandam na ang okra, talong, cucumber, kilaw ni, Para sa lato. lato, cabbage, bombay, ang coconut, ano na, uy, lubi. Dak. Sa man dyan, mag-videohay ng tani. Kay mga ano na siya ka lang. Hala, kataligsik. Aw, noon. Ang reels na si James. Ligo, taron. Nag-reels ko ba? Hala, luto na ang munggos. Ang kadawat na mo? Wow. Alright. Kumira. Agar may ragwa. Nata nang do. Ano ba? Wala lagi grasya. Nagpakaon sa mga bata. Nagpapakaon na to siya. Tapos pila ko. Si Alayra. Yung kuan pa po. Na pa siya gikuan nga form. Province life, province life. Alright. Salamat pag-andam, Tikwa. Alright. Tikpa. Ang sok kamoy. Kaunso. Tipid relative. Ah, di mo din mo asawa dong. Asmar, kuan busy. Ito ninyo. Yan. Mga unsa me. Dili na to gabi. Ugma raday. Kuan ako gabi diri. Kuan kurat. Ah, tikwa kay mag-abot ng pastor na diri. Asa mo ka pili yun, men? Balik ka rito.
Nilaguan na ba sa ito'y? Ah, Iuli pa ka gardo? letlet. Sa inyo ha? Mana besi kita itu tak sugikan mak. Bikin pedido. Ada kuan deh, gusto mo. Pero hipan pa. Nakuha ko mo ah. Ay lang.